Okay, sumao ka to. 8 ka mga micro-rice retailers sa Cebu City ang nakadawat karong adlaw sa 15,000 pesos nga cash assistance gikan sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Kinisubay sa unang hugna sa pag-apod-apod sa maong cash assistance sa mga apektadong rice retailers sa pagpatuman sa rice price ceiling dinhi sa nasod. Gipahigayon sa carbon market ang distribution alang sa Cebu City. Gawa sa DSWD, anaasab ang mga tinugyanan sa Department of Trade and Industry nga maoy mohimo sa profiling sa mga rice retailers. Ang Vice President sa Grain Retailers Confederation of the Philippines Congrecon sa Cebu City North District nga si Erwin Gukong ang usa sa nakadawat sa maong hinabang. Ang napo na sad katuig nga rice retailer nga si Queenie Panay, usa sab nakadawat sa maong cash assistance. Mapasalamaton sila sa ilang nadawat nga ayuda bisag kuwangan ug dakog alkansi gihapon sa ilang negosyo ang unang gipatuman nga price cap. Igo na ba ni sir? Dili. Pero at least kanabang duha ka butang sa gikaingon ko na recognize sa gobyerno ang amo ang contribution unya ila mi hatagag ayuda. Dili siya paigo. But at least lang no kanabang dili kayo may mapatal gyud sa alkansi ba. Unya ang alkansi nga sobra mada mahogra sa tugmoy among contribution sa gobyerno sa pagtabang sa gobyerno, tabang sa katawhan na sense of fulfillment ba. Para namo amon lang sanggi kuan nga kansi jud pero di man nato mapugos nga mo kuan tag amount. At least nga nihatag si President sa ang mga losses nga as a retailer. Kay kanang among pagbutang sa 41 o 45 nga presyo, lugi na jud kayo mi. Kay sa amo ang lugi anang sa usa ka sako is 130. 130 kay ang puhunan na lang daan is 49. So amo ang gi-down og 45. Then ang puhunan na ng 41 is 46. Amo ang gi 41. So losses mi og 5. So amo na lang gipugos og display kay para mosunod mi sa ordinansa ni President. Miso si Subsi Undersecretary Terence Calatrava sa Office of the Presidential Assistance for the Visayas sa pipila ka mga rice retailers sa carbon kung nisunod bagayod sila sa Executive Order 39. Continue to seek their assistance in monitoring if everyone is really able to follow the price cap because of course we also want to help everyone na kita tanan makakuha gid og affordable rice no, and with this implementation of the EO 39 hopefully we'll be able to address that yun. So we are here to monitor if all our market vendors are able to strictly implement the price cap. Giklaro sa Regional Director sa Department of Interior and Local Government sa Region 7, Leocadio Travella, nga sa pagkakaroon wala pa ang nakapasar sa maong initial monitoring sa pag-comply sa mga requirements aron makadawat sa hinabang sa Cebu City. Magtataka kayo bakit konti lang yung initial payout ng mga beneficiaries. Sinisigurado namin na yung mabibigyan talaga yung dapat mabigyan ng legitimate. So yung legitimate will come from the list of the BPLO. Then, i-verify yun ng DTI kasi dapat talaga maghigpit ang DSWD sa distribution ng payout kasi sa kanila manggagaling ang funds and then i-liquidate yun properly So, kailangan maayos yung listahan. So, tulungan nyo na lang kami na i-communicate yun kasi baka sabihin ng ibang retailers bakit hindi sila nakasama sa initial payout. Sinisigurado namin na yung mabibigyan ba ay yung talaga legitimate. Matod ni Trovella, nga ipatawag nila ang mga retailers nga wala ni sunod sa mga lagda sa pagpatuman sa EO 39. Samtang, padayon paghihapon ang pag-monitor og profiling sa Department of Trade and Industry sa ubang rice retailers sa Metro Cebu ug sa uban pang lugar sa Region 7. May directive ang ato ang kanang presidente as to kanus akutob no, but so kami sa DTI nag-continue mi og profile sa atong rice retailers and nag-continue pud mi og monitor sa price sa ilang compliance ato ang price ceiling. Sa pagkakaroon miabot sa 87 ka mga recipients gikan sa Bohol, Cebu, Negros Oriental ug Siquijor ang matagaan sa ayuda karong adlaw. Samtang, gihangop sa mga minimum wage earners ang pag-aprobar sa Central Visayas Wage Board sa 33 pesos na usbaw sa minimum wage nga suhulan matag adlaw alang sa mga trabahante sa Region 7. Nagkasinabot ng board ni grant na sila og 33 peso increase for all the 3 classes sa atong
kanang table sa atong wages, no? So 33 pesos increase, but it is not yet effective kay i-publish pa man ni nato siya sa newspaper. Scheduled na siya for publication tomorrow, September 15, and then pursuant to the rules, it will take effect after 15 days from publication. So munang October 1, 2023 pa iyang effectivity. So in Class A, which is composed of the expanded Metro Cebu, if ang business nila is non-agriculture, their new minimum wage is 468. If their business is agricultural or if they have less than 10 workers, ilang bag-o nga minimum wage will be 458. And then Class B, which is composed of other cities, nga wala gi-mention sa Class A, no? So we have Bais, Bayawan, Bogo, Canlaon, Dumaguete, Gihulngan, Tagbilaran, Tanhay, and Toledo. They will be receiving 430 pesos kung non-agriculture sila. And then, if agriculture and less than 10 ilang workers, they will be receiving 425 pesos. Sa Class C, which is composed of municipalities not covered by Class A and Class B, their new minimum wage rate for non-agriculture is 420, and then if agriculture and less than 10 workers sila na belong, it's 415 pesos. Alang sa mga trabahante nga nahinabi sa MyTV Cebu News Team, nga ang maong pag-usbaw makatabang og ginagmay sa matag adlaw nilang gastuhan. Nalipay ko bisag gamay-gamay nga ni kuan ni saka among sweldo ma'am kay kuan mo ba kanang lisod na ba atong panahon nun labi na sa to paliton nun nga bugas ni saka. Nya kuan sad ma'am kanang manana nakapuno-puno gamay. No, unsay kinanglan like mga pamasay ba nga na kinanglan. Dagog matabang. Oh, dago siya matabang. Para sad sa na saving sad nimo. Okay ra sa mo, malipay na lang jud mi na natas ana mo ang amo ang sweldo. Kay ang 435 kulang ra jud. Kulang ra jud ma'am. O nalipay na sad mi ana ma'am na natas ana nga amo ang sweldo. Magpasalamat piyog na man galing nga musaka karon nga minimum wage na mo additional nga 30 plus much better, mas okay siya, malipay dako nga kalipay na mo ma'am. Apan alang sa mga pipila ka progresibong mga pundok dinhi sa Subo, ilang gihulagway nga wa nay dignidad ang mga mamumuo taliwa sa maong usbaw tungod sa nagpabiling ubos ug di kaigo ang kasamtangan nga suhulan karon. Gitakda nga sa Oktubre 1, mapatuma na ang dugang 33 pesos nga usbaw sa sweldo sa Central Visayas. Kini si Mary Francis Lynn Kaayon alang sa MyTV Cebu.